sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Idil Adha sa Hunyo 6, regular holiday. Igindeklara nga holiday sa Malacañang ang Hunyo 6, Biyernes, bilang regular holiday sa bugos nga nasud. Ini ang tungod sa pag-obserba sa Idil Adha o Feast of Sacrifice sa mga Muslim. Basa rin sa Proclamation 911 nga gimpirmahan ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. sa tunga Mayo 21, 2025 nga ginrekomenda naman sa National Commission on Muslim Filipinos ang Idil Adha ang usa sa duha nga importanteng holiday sa mga Muslim calendar nga naniba mao ang Idil Fitr nga mao naman paghuman sa holy fasting sa bulan sa Ramadan. Sa pangatapusan sa naton balita, news update, mag-asawa anak patay sa hataw sa namaso sa ulo. Namatay siton mismo nga oras ano sa nga mag-asawa gan ulitawhay ni rang anak san hatawon sa ulo san duha nga kalalakinan nga sumulod sa Irabalay sa barangay Managok, Malaybalay City, Bukidnon sa tungong Miyerkules ang gabi. Igilala sa Malaybalay City Police Station ang mga namatay nga biktima nga sira Giovanni Andohon, 50, Mrs. si Evangeline 48 nga anak nira nga si Ivan nga usang high school student. Maswerte nakatago ang duha nga anak nga kababayenan nga puros elementary pupils ang sumulod nga natakihon ang ira kaganak ng kuya. Adto na sa custody ang duha nga anak sa barangay official sa Managok nga ira kamag-anak. Sa salaysay sa magburugto sa kapulisan nga ginsulod ni Rabalay san duwa nga diri pa kilalado nga lalaki nga aros 10 oras na san gabi kundiin may mga dara nga maso nga tubo nga dagmit iginhataw sa ulo sa nirang magaganak nga nangaturog nga ira kuya dagmit nga nakagawas san balay ang magbugto nga nagtago. Amado aton news update, Gin Navilon, iutag notisya. Mula sa pinakamalawak na